Kini atong latest weather update, Friday, October 21, 2022. Kagahapon, officially na gideclare o nagsugod ang Northeast Monsoon or amihan diri sa Pilipinas. Samtang padayon natong gimonitor ang Tropical Depression Obet na nag-accelerate padong sa may Luzon Strait. Ug naa na sa 335 kilometers silangan sa may Basco, Batanes na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa kasadpan sa gipaspaso na 30 kilometers per hour. Base sa track and intensity forecast, unyang alas 2 sa hapon ang bagyo na ana sa 65 kilometers east-southeast ng Basco, Batanes ug expected na mag-intensify pa kini into tropical storm category in the next 36 hours. Moagi kini or magpaduol sa may Batanes, Babuyan Islands karong hapon or sa gabii ug makagawa sa atong Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Happy weekend ug keep safe everyone.